Buksan ang mga adlawang Bohol Panglao International Airport, ang labing unang eco-airport sa Pilipinas. Mismo si Pangulong Rodrigo Duterte ang mutambong sa pagsubo sa bagong tugpahanan. Si Chalo Valiana sa report. Kaganiha, gipahigayon ang send-off ceremony sa Bohol Provincial Police Office aron masiguro ang pagpatuman sa higpit nga seguridad sa pag-abot ni Presidente Rodrigo Duterte. Niadtong pang 1980s, giplanuhan ang pagtukod og bagong airport ug nahatagan kini katumanan paglabay sa tulo ka dekada. Pulihan niini ang Tagbilaran Airport nga gikonsiderar nga ika-11 sa busiest airport sa nasod. Suma sa Department of Transportation, kaya ra sa Bohol Panglao International Airport nga mag-accommodate og moabot sa 2 ka milyon ka mga pasahero matag tuig. Sobra pa kini sa kapasidad sa Tagbilaran Airport nga maka-accommodate lang og 800,000 ka pasahero matag tuig. Lapad ang passenger terminal building sa tugpahanan. Duna kini tulo ka mga boarding bridges o baggage handling system. Gisiguro sab nga di maglisod ang mga pasahero dunot sa gimontar nga mga airport facilities. Ang public concourse area nga entrada sa terminal building, dunay access sa public toilets, car rental, bangko ug airline ticketing office. Konektado sab kini sa car park ug passenger terminal curb. Isip labing unang eco-airport sa nasod, bida ang mga environmentally sustainable structure and technology sa maong airport. Dugang sa DOTR, hinimo sa solar panels ang atop sa passenger terminal building ug kini ang gipaabot nga mohatag og 30% nga electrical requirements sa edipisyo. Mamahimo sab nga magamit pag-usab ang wastewater gikan sa airport o ibalik kini sa kalikupan gumikan kay pasado sa International Standard and Solid Waste Disposal System and Waterworks System niini. Human sa inaugurasyon ugma, andam nang mudawat og international flights ang Bohol Panglao International Airport. Chelo Valiana, Balitang Bisdak.